May ngadlaw ka natong tanan mga pinalanggang mga kaigsunan. Nining adlaw samtang atong nakita karon ang mga panghitabo sa laing mga nasod ngani sa pinaka-latest nga balita atong nasayran nga ang gubat mahitungod sa Israel batok ngadto sa Iran kini nagapadayon og nakita nato nga nagkagrabe ang mga panghitabo didtong dapita. Apan dili na mao ato ang tagapagtagad, gusto na ko ihatag kaninyo ang usa ka pagpahinumdom sa matag usa ka nato tungod kay basi ba og nalimtan na nato nga isip ng mga Adventista del Septimo Dia aduna tay usa ka butang nga kinahanglan nato tagapagtagad niining ulahing kapanahonan hilabi na ang gitawag og sandilo. Ato asang i-review mga kaigsunan kay basi kining mga panghitabo mahikurat na lang ta. Galantaw ta sa mga panghitabo sa ubang nasod tungod sa nagkaguliyang nga mga panghitabo. Apan atong usab tagapagtagad igsuon nga basi bag kalit na lang na masyak na lang ta ba nga mao naman di ini og ang sandilo na implementar na gyud mga kaigsunan. So kanus ani siya nagsugod? Usa-usab na sa atong tagapagtagad sa sunod nga mga pagtuon tungod ay atong nasayran nga kaniadto pa sa bag-o pa ko nga na Adventista mao ni ang kanang kanunay ginalitok nga ang Adventista pagalutuson sa umalabot. So alang sa atong pag-review atong pangayoon sa Ginoo ang tabang sa balang espiritu atong pagampo ta mga igsoon. Amahan nga balaan ninintak na ining oras sa ning adlaw samtang may magahimo sa pagtuon nagahangyo kami sa langit nung kaalam ug kahibalo na hinaut na masabtan namo ang pulong mo pagkatun-an nining adlaw. Palihog tabangi kami nga sa kasayon dali namo masabtan ug gamita usab ako isip nga usa ka instrumento niining panahon. Salamat kaayo sa imong gugma ug kaluoy. Pasaylo kami sa mga kapakyasan sa matamis ngalan ni Jesus sa mong Ginoo ug manluluwas. Amen. Ang atong uluhan atong pagtagad igsuon nga diin mao ang pinakatima nining adlaw naguluhan kini siya ang duha ka dagkong mapintas nga mananap nga nakita sa panan-awon ni Juan na atong nakita ug babasa kini sa Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 1. Dili nato langayon ug matud pa Pinadayag 13:1 igsuon matud pa og mitindog siya sa baybayon sa dagat ug nakita ko ang usa ka mananap nga mapintas nga migimaw sa dagat nga adunay napulo ka mga sungay ug 7 ka mga ulo. Ug siyang mga sungay may napulo ka mga dayadima ug sayang mga ulo ang mga ngalan nga pasipala. So atong natun-an isip nga Adventista nga kini unang mapintas nga migimaw ngidto sa dagat atong nasayran nga pag maghisgot ta og dagat igsuon atong nahibal-an ug nahisayod kita nga kini usa ka katawhan o migimaw siya sa kinadaghanon sa tawo igsuon ug atong nasayran nga walay lain ang gitumbok ani walay lain nga kining mapintas nga mananap nga gisulti sa Pinadayag 13:1 walay lain mao ang kapapahan nga diin siya mitunga didto o migimaw didto sa dagat. Kung sumala sa gisulti aduna siya napulo ka mga sungay ug 7 ka mga ulo. Ug sa mga sungay may napulo ka mga dayagdima ug sa mga ulo ang mga ngalan nga pasipala. So nakita nato ang kinaiya nga kini nga klase nga mapintas nga mananap daw dili tiaw ug dili basta-basta og walay lain ang gitudlo ani nga nabasa usab dito sa Daniel makita nato na nahisgutan usab dito sa Daniel kapitulo 7 ang unsang klaseng kinaiya kining mapintas nga mananap nga unang migimaw nga nakita ni Juan. Atong nasayran nga ang Daniel ag Revelation kini nga libro usa ka libro nga diin nagahisgot kining duha ka libro daw sama nga usa lang sila mga kaigsuonan. So matud pa sa Pinadayag 13:5-7 mao kini ang kinaiya sa unang mapintas nga mananap.
Ang iyang gahom matod pa sa 5 gihatagan siya og baba nga nagasultis mga butang nga dagko og mga pasipala. Pasipala igsoon. O gitagan siya og pagbulutan sa pagbuhat sulod sa kapatan og 2 ka bulan. Naisayod ta nga ang nagpasabot ani igsoon walay lain ang 1,000 o 260 ka mga tuig atong nasayran na siya sa propesiya nga diin adunay kalambigitan sa pagpangpanglutos sa mga tinuod nga sumusunod ni Kristo. Versikulo 6. O gibungat niya ang iyang baba sa mga pasipala batok sa Dios. So kung kining iyahang karakter igsoon kanunay gapasipala lang yun siya sa Dios aron pasipalahan niya ang iyang ngalan ug iyang tabernakulo bisan ang mga nagapuyo sa langit. Nakita nato ang kinaiyan niya. Nasayran nato na kining kapapahan grabing insulto, walay kasuguan. Tanang doktrina makita nato baliktad sa balaang kasulatan mga igsoon. Versikulo 7. O gihatag kaniya ang pagpakigubat batok sa mga balaan o pagdaog kanila o gihatagan usab siya og pagbulutan ibabaw sa tanang banay ug katawhan ug sinultihan ug nasod. Mao na siya ang karakter o kinaiya aning mapintas nga mananap. So mao po na ang gisulti sa Daniel kapitulo 7 versikulo 25 igsoon nga musulti siya sa dagkong mga pulong batok sa langdong yamot ug magapaluya sa mga balaan sa langdong yamot ug siya magunahuna sa pag-usab. Usa sa iyang kinaiya kining usabon niya ang panahon ug pinakamapait marang naluya ang langit nung balaan ang Dios mismo kay nganuman iya usabon ang kasuguan ug sila ihatag siyang kamot hangtod sa usa ka panahon ug mga panahon ug sa katunga sa usa ka panahon. So padayon ta igsoon sa pagtuon ini kay matod pa kini siya maghari siya sa gitawag og 1,000 o 200 ka mga 200 o 60 ka mga adlaw o tuig igsoon. Nakita nato nga nagsugod kini sa 538 ngadto sa 1798. So kini panahon maitom, mangiob, ngit-ngit nga mga panghitabo sa kapanahonan sa Kristiyano. Tungod kay ang tinuod nga nagahatod o adunay mensahe o kamatuoran hilabi na nga mga nagabasa sa pulong sa Dios gipangpatay. Atong nasayran nga niining panahona wala. Atong nasayran ang mga Waldensian, sila ni John Huss, sila ni Jerome, gipanglutos, gipangpatay mga kaigsuonan. Og minilyon pa nga mga Kristiyano atong nakita nga wala gyud sila. Silang tanan kung atong tan-awon ang record gipangpatay. Mao kini ang kinaiya aning unang mapintas nga mananap basta ikaw nagatuon o nagkinabuhi sa kinaiya hilabi na kung unsa ang doktrina sa Biblia ikaw usa ka kalaban ug lutusonon ka ngadtong panahona mangiob maitom mga kaigsuonan. Apan atong tagaag pagtagad usab kining ikaduha ka mapintas nga mananap nga migimaw. Matod pa pinadayag 13:11 ug nakita ko ang lain na usab nga mananap nga mapintas nga magagimaw sa yuta. Kaganina sa dagat apan kini sa yuta ug siya may duha ka mga sungay sama sa usa ka kordero ug nagasulti siya ingon sa usa ka dragon. So ang kinaiya niya igsoon makalilisang kay nganuman matingala ka nga kini nga mananap usa ka di sa yuta siya nigimaw pero na siya sungay nga sama sa usa ka kordero. Pag moingon tag kordero igsoon walay lain ang gihulagway ani buutan maayo. Unya pero pagkalahi aning mananapan ni kay yung sungay sama sa kordero pero magasulti usab siya ingon sa usa ka dragon makalilisang ingana siya ka terrible nga ikaduha nga mananap. So ang iyang karakter usab matod pa sa 12 o 13 ug nagabuot siya sa tanang pagbulutan sa naunang mananap nga mapintas siyang atubangan. Kung unsa ang kinaiya nitong unang mapintas nga mananap daw aduna pud siya gitawag og pagbulutan
o ginapasimban niya ang yuta o ang nagapuyo niini sa naunang mananap kansang samad nga ikamatay na ayo na. Atong nasayran sa kasaysayan nga nasamdan ang unang mapintas nga mananap niadtong 1798. Karon tungod kay nawala ang iyang panggahom, gikinahanglan adunay usa mo puli. Wala pa ni siya mahitabo karon, apan mahitabo ni siya sa umalabot og naisayod ta sa atong pagtuon nga dili na gyud ni siya dugay nga mahitabo. Og kini siya nga mananap walay lain ang gitudloan ni atong nasayran sa kasaysayan sa mga nagtuon sa tua isip nga mga pioneers o haligi sa atong iglesia kaniadto sa panahon nila ni Mrs. White. Walay lain ang gitudloan ni mao gyud ang nasod sa Amerika. Ug matod pa diri, Tracy og nagabuhat og dagkong mga ilhanan, lakip ang kalayo sa langit, ginapakanaog niya sa yuta sa tubangan sa mga tao. Versikulo 15, ug gihatag kaniya ang paghatag sa paginhawa sa larawan sa mananap nga mapintas aron nga makasulti ang larawan sa mananap nga mapintas ug makahimo sa pagpatay usab sa kapid-an nga dili magsimba sa larawan sa mananap nga mapintas. Nakita nato igsuon, tungod kay nawala ang gahom sa unang mapintas nga mananap, kining ikaduhang mapintas nga mananap daw aduna siya gahom igsuon ug inya ginatudlo niya nga simbahon kadtong unang mapintas nga mananap nga diin ang unang mapintas nga mananap usab ang nagadumala niya, ang nagagahom niya, mao usab ang dragon nga mao ang yawa nga mao ang mortal nga kaaway ni Gining Hesus. Og matod pa sa pagpadayon og walay bisang kinsa nga arang makapalit kun makabaligya. Sumo ni ato ang gihulat. Nakanamdom ko sa unang matod pa sa bag-o pa ko nga kung mahitabo daw nga naanay national ID, sandilo na siya. Pero wala man igsoon, ako naaman ko yung national ID pero wala pa man. Pero kining mga panghitabo karon wala gyud ta kabalo. Basi sabay lang ni atong hinumduman nga tago ang pagkahimo sa gitawag og adlawng balaod sa adlawng Domingo. Gawas matod pa diri, makapalit lang kang makabaligya, matod pa diri gawas ang may patik o marka. Bisan ang ngalan sa mananap nga mapintas kun ang numero sa iyang ngalan. O gibuhat niya matod pa diri sa 16 ug 17 nga mapatikan ang ilang makamot nga tuo kun ang ilang mga agtang, ang tanan nga mga gagmay ug mga dagko, ang mga dato ug mga kabus, ang may kagawasan ug mga ulipon, ug nga walay bisang kinsa nga arang makapalit kun makabaligya, gawas ang may patik bisan ang ngalan sa mananap nga mapintas kun ang numero sa iyang ngalan. Igsoon, pinugsanay ni anang panahon na. So ato tagag pagtagad, unsaon nato pag-prove nga ang Estados Unidos o ang Amerika mao kini ikaduhang mapintas nga mananap. Katong sama sa usa ka sungay sa karnero igsoon, nagpakita kini siyang pagkabatanon. Linghod, inosente. Nagsugod ang Amerika, nakita nato sa kasaysayan usa ka buutan ug maayo igsoon. Malumo sa bug-os nagrepresentar gyud ni siya kinaiya sa Amerika. Tungod kay ni migimaw o mitunga siya 1700, nahimo siyang gamhanan igsoon. So nanang panahon na kining mga nganong gitawag man siya inosente tungod kay ang pagsugod sa Amerika atong nasayran tungod sa pagpanglutos panahon sa Dark Ages, sila miadto sa Amerika. Kining mga tawhana mga Kristiyano gyud ni sila. Mao na nga gipundar atong tagaan matud pa sa ilahag yung pinaka matud pa haligi sa ilahang pagkanasod nga kinahanglan equal ang tanan, patas matud pa. So walay ulipon kung mahimo pa, walay kuan sa ilaha, walay ulipon igsuon. So ang tanan adunay kagawasan, no? Tagamtaman gyud nila ang tinuod nga kalipay matud pa sa pagka lumulupyo. Unya ang pinakanindot magyud igsoon kay naa sila'y kagawasan, dili pareha didto sa panahon sa kapapahan, walay kagawasan, lutoson ka. Sila gitawag nila sa ilang pagkapundar igsoon, ang ilang haligi na gitawag og freedom of religious. Buot pasabot kagawasan, naa sila'y kagawasan ilabi na sa gitawag og reliyoso. Walay magdikta
kung unsa ang imuhang nahisabtan, walay magdikta, walay magbuot nimo kung unsa ang imuhang nasabtan sa Biblia. Mao na ang Amerika igsuon. O sa pinakapundasyon, mao na gitawag og republicanism o Protestantism. Mao kini pinakahaligi o fundamental nga prinsipyo sa usa ka nasod. So mao kini ang ilang sekreto sa ilang gahom aron makita ang gitawag og prosperidad igsuon. Nagmalambuon sila. So ang mission ra igsuon gitawag sa Amerika o ang iyang papel kining ikaduhang mapintas nga mananap. Ang target igsuon maibalik ang gahom sa kapapahan. Ang pangutana, unsaon sa Amerika nga siya ang mahimong instrumento nga ang gahom sa unang mapintas nga mananap maibalik. So mao ni atong pagtagad sa sunod nga pagtuon igsuon tungod kay makalilisang unsaon o unsay pamaagi nga mahitabo kini nga diin ang kadaghanang Adventista mahikurat na lang nga wala na hisayod, no? Wala ba gyud na hisayod? Aduna bay ilhanan si Kristo nga gihatag kanato para makabantay tan ining panahon na. So unsa ilang pagabuhaton igsoon mo nay pangutana. So walay lain kinahanglan matuman jud ning gitawag og sandilo. No buy and sell igsoon. Dili makapalit og makabaligya. Mao kana ang balaod sa adlaw Sabado. Og matud pa diri sa councils sa CCH mga igsoon, Councils for the Church 335 paragraph 2 sulat sa atong propeta matud pa, ang kalihukan sa Domingo nagpadulong na sa kangitngit. But pasabot pag maghisgot tag ngitngit igsuon, dili nato kini mapansin. Kay ngitngit man gitago sa mga leader ang tinuod nga isyu. But pasabot para dili gid may sayran sa kinatibuk-an sa katawhan sa kalibutan, kining ilang paghimo sa balaod sa adlaw Domingo gitaguan kini. Og daghan nga naghiusa sa kalihukan nga wala mismo makakita kung asa ang sulog ni ana. Ang mga propesyon ini malumo og dayag na Kristiyano apan kung kini musulti kini magpadayag sa espiritu sa dragon. Mga tawo nga makaingon ta og kanang mga Diosnon balaan. Pero ang ila dayang espiritu igsoon sama sa usa ka dragon. Padayon ta. Sumala sa Spirit of Prophecy, page 422, volume 4, matod pa diri igsoon, makahadlok ang issue din ang kalibutan dadon. Ngano ka? Ang mga gahom sa yuta nga naghiusa sa pakigubat batok sa mga sugo sa Dios. Nagpasabot dili lang Amerika, dili lang Roma, kundi kinatibuk-an na gyud igsoon, nakigubat sa sugo sa Dios. Mumando nga walay tawo nga makapalit og makabaligya gawas kaniya nga adunay markas sa mananap. Og sa katapusan nga bisan kinsang magdumili sa pagdawat sa marka pagapatyon. Mao na ang nakita. Naisulat sa tong propeta nga kung dili gyud ka modawat nini patyon gyud ka. Mao ni ang mahitabo sa malabot. Ang pulong sa Dios nagpahayag. Unsa ang pahayag? Kung ang bisan kinsang tawo mosimba sa mananap nga mapintas og sa iyang larawan ug modawat siyang marka diha siyang agtang ug siyang kamot, kana maong makainom sa bino sa kapungot sa Dios nga gibugo nga walay sagol ngadto sa iyang kasukop. Tunan usab nato. Unsa kini nga mga gitawag og kapungot sa Dios. Siguro ang uban familiar ni apan ato usab i-review kay basig ato usab nakalimtan igsoon. Apan usa na to pagsiguro nga sa to ang pagka-Adventista del Septimo Dia nga kita gyud mahiandam igsuon ining panahon na. Hinumduman nato ang pagsara sa kaluwasan dili siya dungan sa mga dili magtotoo. Sumala sa unang Pedro kapitulo 4:17 kay ang panahon miabot nga pagasugdan ang paghukom sa balay sa Dios. Adi silang gitawag og general clause of provision igsoon. Unang pagasaradan ang kaluwasan sa iglesia sa Dios nga mao ang Seventh-day Adventist. O kung kini magasugod sa pag-una kanato, unsay katapusan nito mga dili masinugtanon sa mayong balita sa Dios. Ang pinaka-concern niya nung
wala asa ko naghatag kaninyo og pagtuon mahitungod sa panghitabo karon update mga igsoon. Tungod kay gusto nako ipahinumdom usa kaninyo isip nga inyong usa ka igsoon nga ang atong panahon dili na katiw-tiawan. Nabasi ba og naulahi ang tanan. Nagandom ta nga dungan ang pagsara ug wala gyud ta nasayod kanus-a magsara sab ang kinatibuk ang kaluwasan sa katawhan. Wa ta kabalo kung kanus-a mo tindog si Kristo dito sa pinakabalaang dapit. Apan ang atong nasayran karon ining adlaw na ang gitawag di ay nga pagsara labi na sa Iglesia Adventista mauna igsoon. Ug matod pa sa Great Controversy sa Great Controversy igsoon sa dakong away nga libro unsa ra to pagsiguro nga hapit na si Kristo gyud mubalik usab ug hapit na usab siya mutindog dito sa pinakabalaang dapit. Matod pa ang dakong away taliwala ni Kristo ni Satanas nga nagpadayon sulod sa 6,000 ka mga tuig. So ang panagbangi sugod dito sa pagkahulog ni Adan hangtod sa ato ang panahon karon mukabat og 6,000 ka tuig. Haduol na matapos ug ang daotan nagadubli sa iyang mga paningkamot sa pagbuntog sa buhat ni Kristo alang sa tawo. Makita natong ilhanan. Gakitanggali mismong mga Adventista del Septimo Dia murag tapulan na kaayo ta sa paghatag og mensahe sa uban. Ug bisan ug ngani ang atong kinaiya daw nagkalisod nga ang pinakagol unta nato nga ang atong kinaiya may sama unta sa kinaiya ni Kristo. Ug sa pagpanglitag og mga kalag mao kini ang paningkamot sa yawa karong panahon na. Litagon ta niya para dili ta makapadayon sa pagpangalagad ngadto sa tinuod nga Kristohanon. Ang pagpugong sa mga tao des kangitngit og walay paghinulsol pinakagol ni Satanas mga igsoon. Makasubo. Padayon ta. Sumala sa Desire of Ages 652 paragraph 2 para masayra nato igsoon nga niya nagyuta sa pinakahilit, pinakakatapusan. Si Kristo nagbarug sa punto sa transition tali sa duha ka ekonomiya o sa ilang duha ka dagkong mga pista. Siya ang walay buling nga kordero sa Dios. Hapit na magpresentar siyang kagulingon ingon nga halad sa sala. Nga sa ingon ni ana iyang tapuson ang sistema sa mga tipo ug mga seremonyas nga sulod sa 4,000 ka tuig magpunting siyang kamatayon. Ang 4,000 ka tuig igsuon mautong panahon na nga si Kristo nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa krus. Ang 4,000 ka tuig. O kaha ang uban usab niadtong na tao si Ginoong Hesus hangtod siyang kamatayon mao kadto ang 4,000 ka tuig. So kung 4,000 ka tuig sa panahon ni Ginoong Hesus idagdag usab nato kining atong kapanahonan karon dili na gyud magdugay ang kalibutan. Atong henerasyon ato ni siyang lauman tuuhan igsuon nga dili magdugay ug wala pud ko nahibalo nga kining 2030-31 tungod kay ang uban nagatuon nga mobalik na si Kristo. Wala pud ko nasayod kung unsang event na ang 2031 kung second coming ba na o gitawag ba na og pagtindog ni Ginoong Hesus didto sa most holy place. Wa gyud ko nasayod. Apan kining panahon na moabot pa ba ta og 2031 o mulungtad pa ba gamay basta nakita nako ngilngig na puy-an ang kalibutan tungod kay bisag asa ta maglantaw igsuon nagkataas na ang krimen karon nining panahon na. Daw ang kalibutan dili na gyud siya safe puy-an igsuon. Usahay nagabalandong ko Ginoo naisayod ko nga dili pa gyud hingpit niya akong kiniya pero usay baka hinuklog ko nga pwede ba Ginoo tabangin na lang gyud ko nga mausab akong kinaya og mobalik na kakayanuman hadlok na puy-an ang kalibutan. Hadlok na. Daghan nag-adik, matingala kag mulantaw ka sa Facebook, daghan na lag kalitog pusilon bisag asa. Og kining nahitabo nga gubat nasod batok sa nasod. Busan ingaot ko mga kaigsuonan nining bubo nato nga pagtuon. Katapusan na akong basahon nakita ang matag usa na hinumdum maka hinuklog ta nga kinahanglan mangandam na gyud ta kay wa gyud ta kabalo kanus ani mahitabo. Basig nag-focus lang ta sa gubat, wala nato tagaig pagtagad. Kini gitawag og sandilo mga kaigsuonan. Pinadayag kapitulo 22:11 ug 14 nagsulti.
Aniya karon, muani ako sa madali. Ug ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa sumala sa iyong buhat. Bulahan ang mga nagalaba sa ilang mga biste nga hatagas. Aron may katungod sila sa pagduol sa kahoy sa kinabuhi o sa pagsulod sa mga gangaan sa syudad. Sa sulod atong pagtagad igsoon sa pagtuon. Atong tun-an ang mahitungod nga sandilo nga kaniadto sa panahon nila ni Mrs. White o nganong wala ni siya nagpadayon. Para makita nato ato kini siyang lion unsa ang panghitabo sa kapanahonan nila ni Mrs. White ug nganong wala man ni siya nahimong mapadayonon ug nganong sa atong panahon mahitabo na gid ni siya, mga kaigsunan. Nang hinaot ko na matag usa magapanglaba sa mga biste sa matag usa nga din ang atong kinaiya ato gyung unahon, mga kaigsunan. Maayong adlaw kanatong tanan.